evening na gabi, magandang gabi sa lahat. Kumusta guys? Pero wala ko ng trabaho, proud naman yung trabaho. Sa English, nagsigilan. Yes, ako convert. Char. Kanya ako dahil. Ako lang sa akin, galo yung bubila. Na, mga gusto yung nawat. Ano guys? Saan nga yun? Marana sa inyo. Okay ba ba? Okay ba? Ako dito, okay. Nagbimaw ko sa mga. Sa bulan niya, pala kami. Ito yung gamit. Gating ito. Okay. Mailang ko ito, ano? Malamig ka, malamig ka. Ako ka. Bukang. Ito yung mukhaon kay makainomdom ko anang akong masudan kinilaw nga isda, kinilaw nga bulinaw, tuloy, sinugbang tuloy, tapos kalami lagi tayo ano. Then namos daplis dagat no? Lami kayo na yung anak. Tapos kung hangin, yung pamilya, yung mga barkada, banding, collect memories. Dahil agad ang isda sa ato sa probinsya no? Sa kaysa dito sa Manila. Lami agad sa ato Terus ko kay ba? Wala na siya makabutter guys. Kung butang daghan na kaya akong kanon. Masayo pa daw sumangil. Sugat din ang kaon. Nung bitaw sila di dapat mauwaw. Kapag mauwaw kusog mo kaon, dakog kaon. Tinood no? Basta ka ito mukbang na akong ibuhat ha, di ba ni mukbang, panihapon panihapon, di ni mukbang. Hindi mo kahit comment na mukbang, gamay ra kay pagkaon, mukbang, konti naman ang pagkain. Oy, paalala, hapunan ko tayo dito mukbang. Ayos ba? Pero magmumukbang ako guys, promise. Abangan nyo yan. Maganda ang mok. Shout out kay Boy Tapang. Boy Tapang na gumaganon. Ano kala mo sa akin? Mahinang lang. Immortal to. Immortal to. Tago mo. Doubter ni mo kaugalingon. Sura. Mukaon og kuan tuyom na Naano pa siya mag-uwag then mo inom og kuan mo inom og kanang oil nga kuan sa motor sakyanan use oil 50% oil inom siya. Shout out nimo Boy Tapang. Suga nimo idolan ako nimo. Idol kay kanako. Bukugon na isdaan niyo. Pagka may gamit. Hapit na pud September. Pagkahuman Pasko na. Pasko na, sa regalo ninyo na ako. Muna magandang birthday. May 3. Sa ako mga ninong ug ninang bawag ko kaila. Pasod sa pagkabata o ko
May gipailas nga magpapanako nga ninang nako. Basig ako mga ninang di magpaila kan hadlok ngayon. Sige tago-tago. Bahala na eh. Importante yung kaya ng atong lawas. Sa una, bata pa ko, kaning prito nga isda. Maligo may suba. Sunod alauna sa udto. Mauli may mga alas 4 na sa hapon. Sugutom kayo pag uli na mo anang balay na mo. Nya kay si Majud na isda. Balubya mga sudans pobre isda utan. Ora man dyan na. Sige magprito si mama. Ang banatag kaon na ko. Pagurot. Tulog katasa nga. Anong grabe kumakaon sa unay. Basta kanang dito suba. Ito man ako. Tungkol ko sa una puti ra ko kay nagpagluta ko char broday kwarta kulag-laag gawas-gawas secret pa puti painit isa pa bawal sa kumainitan ng ayo kay sungguhon broday ko dugo din ako ilong. Sungguhonon kayo kung nipis ra kayo nga akong ilong. Pag mababad ko sa init, tulo din dugo sa akong ilong. Hindi ko angay magpainit. Painit mo gani, payong. Tumon mo ko sa una, itumon ko sa una. Ba't una ko ba ko picture na ako sa una? Bata ko itumo ko. Taon na, bata pa ko. Itsuraan ko gamay, di sa panghinambog. Wapuhon ko. Makauwaw. Karon. Saman. Perteng mauta. Dasa riak hampas lupa. Sa na ni hapon nyo da. Ngaon ta? Yung kamot ta kay watong ginkanan dere. Pohon kaluyan tas Ginoo maka-abroad ka. No? Kasi tinood lang, isod ka itong pinabuhay sa Pinas. Wala kang negosyo kung kuwan na ka, parihan ako kung pera taon yan na may trabaho sindo, ulo rapod silang pagani yun mayo negosyo kain kay kapital na may kulang na to kapital pwesto kapital, pwesto, so may maayong negosyo.
mga tao. Karang pangailangan adlaw-adlaw para di ka malugi. Daghang bayot sa inyo pag gusto kag make up. Daghang tumbo sa inyo dildo inigusyo. Dildo inigusyo pag daghang tumbo sa inyo Gamay na lang. Bukugon may isdaan niyo. Daghang bukugon. Bukugon kayo no? Ito tubig ulit. Pwede ko mamalihog. Pwede ko mamalihog. Palihog wag tubig na ko, be. Na. Huwag tubig. Thank you. Salamat dan ha. Kan dili ra bugnaw. Kan dili bugnaw ha. Ito na, be. Be. Okay. Thank you. Work na po. Oh, Be, kayo. Ako mukhaon ko luto. Bahala ko sudan-sudan. Kamo, di mo mukhaon no. It's kid, manggod mo. Nyo kaya magkaon rod rice na walay sudan. Dato manggod mo. Kami mga pobre anad na mga pwede mo sudan o asin sa bawang tubig. Ako sa una bata pa ko elementary ko. Kanang tanga orange juice na tang mo ako kuan sa rice na ako. Then Milo gatas lami na kayo na siya lami tayo baka mo kataya na no rich kid manggod mo suway na ninyo unahan mo kung dili ako mo suway ninyo. Salamat guys pag-uban ako sa akong pagpanihapon. Lami kaya kong pagkaon karon okay. Tumigay itong pag-storya. Char. Storya daw. Naot. Kamo nanihapon na sad mo, lami inyong sudan, ako isda man ako Salamat kayo. Sa usog na pod. Daghang salamat sa usog. Don't forget to like and subscribe to my channel. So, thank you. Thank you. Bye-bye. Thank you.